ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maigsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga mahusay na kining nanaggubat nga mga nasod, mahusay sad ang mga panagbangi ron sa atong mga politicians nga nagsigig sinawayay sa ilang kaugalingon. Unta maghigugmaay na ni sila sa di pa moabot ang eleksyon. Unya ato sang iampo og pasalamatan ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagpamalit og slots para sa atong kapistahan o para sa atong Holy Week nga celebrations o sa atong mga projects dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihigugma o gipahiuli mo ang katarong. Daniha nganha kanimo ang kasing-kasing sa imong mga alagad, aron human namo madawat ang kainit sa imong espiritu, maglig-on kami diha sa pagtuo ug magkugi diha sa mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gihapon siya mabalaka, ug magsigi siya og pamunga. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao. Walay mulabaw niini kamalimbungon, ug labihan kini kadautan. Ako, ang Ginoo, nagsusi sa hunahuna, nagusisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga
nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ting bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisan unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan nga nagalaom sa Ginoo, dili ingon niyang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kanausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob og labing mahal nga bisti og nagpuyo sa luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka, ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato, base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato, ug bisan ang mga iro manuol ug mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nagantos pag-ayo didto sa Hades o impyerno. Unya miyahat siya sa iyang ug iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, Abraham, amahan, kaluy iintawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila, kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri,
samtang ikaw diha nagantos. Gawas paniana ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron kadtong buot mo tabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, diin ako may 5 kaigsuong lalaki. Padtua siya aron sila kapasidan-an og dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, ato adidto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan, kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw ug muadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa o ang atong Ebanghelyo, apil na ang Salmo, nagtug-an o daghan-daghan yung kayong pagtulunan. Ang ako lang aning pamalandungan, kinilang yung unsay mahitabo inighuman natog kamatay. Dili gidi ay ta mga matay, inighunong dayaning atong ginhawa dinhis kalibutan, duna di ay didtoy lain pang sumpay. Nya ang nakaapan ra ba murag baligtad ang sumpay ba? Murag mabali bitaw. Kung dinhis kalibutan hayahay kaayo ka, ang sumpay di ay didto magantos tag maayo. Nya og dinhis kalibutan nagantos tag maayo, ang sumpay di ay didto hayahay kayo, gitawag og langit. So kung gigutom ka dinhig maayo, igabot dito kanunay na kang busog. Nya wa na gitoy katapusan, di naman to mamatay. Wa naman to'y katapusan. Nya kung dinhi busog kay kastanan, daghan ikagikaon sama aning nagwali. Inom pa, inom. Ay daghang imnunon. Kay dato lagi kayo. Ang sumpay day didto hasta to sa tubig, wa na. Wa na ito, bisag tuon las tubig. Nya wa na to'y katapusan. Utong ang dato in tao nakapangandoy yung sa tuwa para ba ko'y 5 kaigsuon dito, may untag di sila mapunta dire. Kana diyang mga kalag na tuas impierno, magampo dahil yapunas Ginoo. Dili para sa ilang kaugalingon, kay kaybaw naman sila, nga di na sila kabalhin nga to, matod pa diri. Ang naa diha, di naman katabok diri, yang di adiri, di sad kaanha diha. Kaybaw na sila ana, pero bisan di ay maimpierno ang kalag, magampo di ay yapon sa Ginoo nga, Ginoo in taon, ang akong mga mahal sa kinabuhi sa kalibutan, dili unta mapunta diri. Karon ang inyo mga ginikanan, og na impierno to, hastang ako, gasigi tog ampo mananglitag na impierno to sa papag mama, maingon lang yapon to sa Ginoo, Ginoo in taon, murag impierno honon, rabagining akong, napari o para bagyod. Nya, impierno honon rabani, pahinomdumi in taon Ginoo nga dili unta isod sa iyang bulsa ang kolekta. Okay, ang pagkadato may makapaimpierno. Ang paghigugma man ng kaon, kahayahay, kwarta, mao man na ang makapaimpierno. Si Lazaro na langit kay bisan mumho ma-appreciate niya. Nangandoy lang siya bisag makakaunlas mumho. Ang sa manang momho.
Ganahan mo mukaog momho, kanang mahog sa inyong salog. Inigkaon ninyo na yung mga hog, ana sa lamisa, ana sa salog, ganahan mo mukaon ana. Tubag. Kinsa may ganahan mo tilap ana, iring. Pero si Lazaro, nangandoy lang in taon ana, momho. Mura jud kita din hiba, nangandoy lag slat. Ana, unsa man ang slat, momho, kabahin sa dako nga gikaon, mga pinisik ba? O ana, one slat usa ka momho. Nya kadang mga dunay ikapalit og slat, nya di gyud mapalit. Di gyud mohatag natog momho, pareha tong dato nga wa gyud mohatag ni Lazaro og momho, asa man na padong. Mutubag ra ba sada? Imperno lagi. Oh, na ka mo pamalit na mo slat sus ka. Usara ka na kamumho, di gyud mo kahatag, balantag naa karon dihay 10,000, palit ka og 1,000 total igsunod semana na naman sa kay sweldo nga 10,000. Nya mumho ra gyud ang 1,000 para aning tuiga. Karong tuiga ba or para arong buwana kanang 1,000 na slot or 500 ang atong kaning sus BF para sa atong pista. Kuan man ni siya 500 man ni kaning sanctifying unity nya ang kanisang tawag katong sa dopes para sa atong mga project 1,000 man ni ang slot ani kanang 1,500 para aning butang to tulo ka buwan nga imong income mumho ra na di ba pero kana di nga paghatag og mumho ngadto sa nangandoy og mumho makapalangit na din na. Pero muhikaw taana, maunay makapaimpierno samas na hitabo sa dato. Muna diri sa atong unang pagbasa, unsa may warning sa atong unang pagbasa. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Unsa man ning kusog sa tao, gahom sa tao, kanang atong bahandi. Nya unsa man ning kusog sa tao, kanang atong paningkamot ba kanang kamao patang mo mangitag kwarta. Ana, paras na ko gud kamao pa kung mudupa-dupa, nya mosalig ko diha. I know makakolekta sa Ginoo ni aning dupa-dupa makakolekta sa gini pero anha ko mosalig. Peligro kayo, silutan di ay. Kaya nga naman, mamatay raman eh. Kaning akong kusog, mamatay ra ni. Kanang inyong kusog diha, mamatay ra na. Tanawa ragod, si Lazaro nga dili gani kakaon og momho, patay. Ang dato sad nga siging pistas iyang lamisa, patay. Pulo sila nangamatay, why mabuhi na to din niyo eh. Ang padayon, mga matay kita. Lingi anay mong tupad eh. Lingi ba? Inahapit na ka. Inahapit na ka. Oy, kada na to simba din ang pasabot ana nga karon buhi pa ka sa to pahapit na ka. Oh, kaya ang sunod ana patay man gyud. Ang gahapon bitaw gahimo ko sa atong binuan nga pag misa didto sa Liloan Municipal Jail. Nagmisa ko didto kay kada man na ikatulong semana nya gahapon man ta to nag-recollection mamiga atong tatong Martes nya na may clergy recollection wa ko kamisa gahapon ako gimisa. Salamat day kay sa atong kuan diha atong Liloan nga mga pulis nga nagbantay kay ni allow na sila bisag gi-alter ang schedule. Pag human ako misa ani gatubang ko sa jail dito ko sa mga male gaatbang raman ang female niya amo lang ibutang ang extension diha ko sa male mga kuan ron sila kabuk dito 300 kapin ang male plus dito sa mga pila to 30 dito kapin ang female ana mga almost 400 gid sila kabuok niya nag-blessing na ko nila ngadto ga-blessing na ko atong mga rosaryuhan ay panghatag ga-arrange na si Brad William atong lay minister diri sa mga kuan ba mga rosaryuhan kay panghatag na ngadto ning tawag to katong
usa sa ilang mga leader nga mga piniriso dito sa silda ba. Siya padir ngari blisingi rin ako unsa man na ngatangtang nako sa akong kaning stola kay di ko padir day image. Ari ta ko moagi padung dito ani nga side sa lamisa. Nya diya naman diri mga tao. Gakuan lagi gaandam ato mga rosaryohan. Diri ko ni agi. Wa ko kabantay katong dako kayo nga kanang kuan nang ano bang industrial fan ba nga para ventilation nila dito. Wa ko kabantay nga wa day gikuhaan day sa kanang iyang kuan kanang tabon kanang screen ba. Nya na likod man ko musuyop man na ang kuan ana musuyop man na sa ang hangin padung man ngadto. Nya gasulog ko gingon ani. Sus niagi kasi ko gingon unsam na. Galakaw ko sus pag-agi na ko dito kanijong akong kuan kaning ani ba. Suyupon beta dito 1 second ra gyud. Pagpaka akong ang ako nang nakuan, ang ako nang na matngunan, pilit na ko dito sa industrial fan. Nya kaning akong kuan nanlukot na dito. Nya gaana na ko dito, nag-ana na ba? Pilit kadiyo ra jud kayo. Nya distansya kog mga ana pag-agi nako. Ana gyud nahapak. Ni ani ray tulo ka bukhubag dinhi, kani og diri ari. Hubag. Ang ako dinhing kuan, kani ba? Nahurot og kagisi ay 1 second lang. Murag ika mo tabas-tabas nga rin tanan. Murag hatutok ang tanan. Nakusus katong 1 second pag-ana may gani kay katong iyang frame gyud kanang main nga frame nga iron frame didto nadapog ang akong kamot kay guwap ato og nalahos pa dito maigo gini atong blade nga hait kayo katong katuyok ba 1 ounce tani akong tudlo taron or kani ba kay naputol yung tibok kamot may kay nasango mo ni perting hubaga kay kalit man pagkabunlota mura man ko giana ba. Perti yung kalita. Tutok kumitanan. Ingon din ko, tanawa, kakalit sa panghitabo. Datanaw ko sa akong kuwan nga nangagisi na pagtanaw ko, ayay, naku, pastan, perti gidirong dugo. Ano ko, wa man di ay. Pero ngut-ngut diri, paawa da ngating mga, kuwan 5 minutes, burot na yan. Abot diri, butangan na mong ice, na yan kay wa pagid maputol makadupa-dupa pagid in tao no kay naputol pa di arig na ana pa di inigdupa usa na lang 50% talay ato makuha ani sa katunga na lang kay di naman timbang usa na malang igana ang Ginoo mo na kaniya siya imbes mo hugog 20 Gs na lang usa lang ako looya unta ay dali ra kitang mamatay oy dali ra jud kayo kadto electric fan pa to ang magdagan ang dagan 80 100 ang dagan og simba kog naay mo kalit og cross diha nga kana barong mga sakyanan nga nahaybol nya padung namo kusog sang dagan usa ra nakasalpok boom igmata wa na buak nang patay na ta kamaron inig uli ninyo gamay suswa kita kay baw masagipot ra mo diha dapita badakdak dayon mo sunod tabangon ana dead on arrival. Unya anhita mo salig aning maong kusog, anhita mo salig niining maong lawas, ayaw oy. Unsa man mosalig tas Ginoo. Mo na nga tong salmo na ingon diri, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila nga wa magsunod sa dalan sa dautan. Unsa may dalan sa dautan? Ang kadawo, ang kahakog, ang gugma aning mga butang sa kalibutan la ilog anang mga yuta ilog anang mga kwarta kanang dungog na nga turong mga politicians inilaray himog mga fake news linabayay glapok to the max nya maoy muda sa Pilipinas kunuhay ngadtos kalambuan gasigig away naa nagsalig sa ilang kusog siging pasalig nga kung kami inyong pilion munindot ning Pilipinas munindot yun ni basta kami inyong pilion ni ami daghang kwarta mga hambugiro wa gani mo palit og slat bisan og dili slat din ni daghan kay nanginahanglan dihang mga pobre palitilan nagnapo kapligong sin daghan kay way balay diha na wanay atop ilang balay
ang atong nahatag dinhi, ang nahatagan nato mga 700 kabalay, galisod na ta sa budget kay 1.9 million ang atong na-spend. Salamat sa nanghatag ato, pulos na mo dunay slot dito sa langit. Pakpakan nato itong nanghatag. Napatay katapusan gipuno karon kay pertigi taong pakiluoy diri. Naapatay mga 200 kapligo kapin nga mga sin ato na sanang i-distribute. Gibayran nato gahapon, ato tong pick-upon tingali karon. Ato tong ma-distribute to mga 20 o pila to ka balay ang atong tagaanan pa. Slat ra na, pero daghan kay nalipay magsipadir salamat gid in taon nga iniguan dili naging taon ni matuan. Magluha-luha ang matas mga piniriso nga magtan-aw nga nagdatas mga pagkaon ngadto. Lipay kay sila mamakpak in tawag maayo ikakita nga nagdatag mga pagkaon. Pero slat ra to sa atong gipaambit katong heavenly joy. Salamat sa namalit ani kay ngadto kutob sa December kung buhi pa ta naanatay budget para sa ato ditong monthly masses and feeding. Pakpakan sa natong namalit sa atong heavenly joy. Doon na nasan mo slot ito sa langit. Di pa may daghang slot dire. O gusto mo? Ang atong sus BF para sa atong pista, ang atong halin niabot nag 1,914 slots. Pakpak. Naapay 6,086 slots. Di daghan pa kay mo kahigayunan malangit. Palit mo ani kutob sana April 17 iguan Easter Sunday. Nga ang ato sang DOPS SBF para sa atong once and for all projects, nakita naman nyo dinhi na nang atong grounds giandam na diha, napay daghang gastuhanan diha ato agianan, pamalit aning atong mga yuta, pag-usab anang ato dihang parkingan, pagtukod ani atong kumbinto ug uban pang mga structures. Once and for all ni siya 54,000 slots ni, tag 1,000 per slot. Atong DOPS SBF MM. Atong halin gahapon, daghan na 162 slots. Pakpak yapon. Daghan pa kayong makapalangit ninyo, 53,838 pa ni. Budgeta lang ninyo kada buwan paghatag mo dinhig mumho. Mumho lang ba? Kanang inyong matigom sa usa ka buwan na among ginay mumho. Mga 1,000 palit usa. Igsunod na sang buwan, lain na sang mumho, usa na sad. Igsunod buwan, 3 ka buwan gikan karon, wa na ning 53,000 Kadaghan na to dinhi, kadaghan sa ato mga online parishioners. Salamat sa nagsigig palit. Nya kamong wa na sad mo palit, balik-balik sa mo palit kay basin unya noon ug di mo palit og mumho, basin hinuog igsumpay sa inyong kinabuhi, magsigi na lamog ingon, Padersiano, patui in taon og kaning kuan tubig ang akong dila nagamao na umakang palit slot na karon ngandoy na lang kag tubig palit patakag slot di ay binaril nga tubig diri gabaha ana maura ta toy importante nimo sige sa kag tigom ana kay itukod gud nimong balay nya nabangga ra day kapag humag finishing sa imong balay nabangga ra ka pag abot nimong balik sa imong balay mupalit ra ba ta katong chandelier kay nindot na kay kagbalay nya nabangga ka pagbalik nimo nisiga ang chandelier panahon sa imong haya dito kagihaya sa imong balay pag sumpay dito kay man jud kay palit-palit og mumho wa sa ka ni share og mumho dito na ka ani arbay kugihan kay natong manabtan dinhi og haya na dehjog ka mapasaylo kami sad misam sad miana pero pamasi naman lang na siya. Kadtog yung kuan, kadtog yung buhi pa ka niya, mupalit ka, mutabang ka, mumho. Mumho ra. Makapalangit na ng mumho. I-share ang mumho. Kanang kitawtog, scraps of your table. I-share sa mga nanginahanglan. Kita dinhi kaning slot, equivalent kinas mumho. Pero nakatukod na tagkapilinya nga ni cost na karon da sa consecration og mga 45 million ang atong natampo didto na as mga 41 nagikan dinhi ba mga 42 million ang ato mga
41 million ang atong natampo dito tungod sa atong mga mumho nga natigom nakatukod ta ng kapilinya karon nagihugupan og linibo ka mga tao. Nya tungod aning inyo mga mumhong gi padaha dinhi nanindot kay ato simbahan. Di taganahang mo gawas pero di lang sa taganahan mo hog, di taganahan mo gawas kindot kayo. Nakaduaw na mo sa atong adorasyon. Oh, naadihe mo suod sa atong adorasyon di naganahan mo gawas oy. Kay nindot kuno kayo. Diya ba? Wa man sa mo isud-sud nang pero naka-apil mo dihag tampo gud. Nganong nanindot man na? Napay atong grounds karon ili kahuman ana. Din amo ganahan mo biha dinhi sa ato. Kada pang atong daan diha padong dito ato naman sa nang ayohon, ablihan. Nagkasabot naman may diha sa atong mga owners, hatag man po silang mumho. Mao na aron. Munindot sa na diha. Na magsige na mo anhi dinhi. Tungod nis mga mumho nga atong gitigom, bulahan ang nitampo. Pero kanang magsige lag agi-agi, nga magsige lag ingon tuong ka ng pariya, tuong naong Ana, bantay gyud mo, igsumpay dito, ngayo gyud mo tubig. Ang kuyaw lang hinuon og moingon, Ginoo, tagay taw mig tubig dire, padanas Brad Loloy dire. Na sila si Brad Titing, ipadana dire kay Dias Padersiano dire, perti sa taong ugaha sa kuan, ugahas dila kay kuyog ug ang madre. Ay simbak ko sa de. Gina manindog na tay. Mga igsoon, ato karong ipadangat ngadto sa atong langitnong amahan ang ato mga panginahanglan sayod kita sa iyang gugma o kamanggihatagon. Moingon kita, Ginoo patalinghogi kami. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian nga sa kanunay maanaa kanila ang gugma ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa atong nasod nga mabatunan na ang matuod nga kalinaw ug kalambuan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan, labi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahaman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga nangamatay, labi natong gihandom karon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi kami. Langitong Amahan, sa imong gugma ug kaluoy patalinghogi kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi ni ining santos nga misa, santosa ang among pagsimba aron ang kwarisma nga among gibansay sa mga galamhan nga lawasnon mosangput unta dinhi kanamo sa mga bunga nga espirituhanon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa among pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawaktan sa mga sala sa kalibutan, katagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ni kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Be still for the presence of the Lord. The Holy One is here. Come bow before Him now in reverence and prayer. Magampo kita. O Dios, ang bunga ni ining santos nga misa magpabilin unta dinhi kanamo pinaagi sa among pamatasan ug makagamot usab unta pinaagi sa among mga buhat, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang langit. Nya makasulod ta didto kung kamaotang mubahin sa atong mga mumho ngadto sa uban. Nya kung duna sa tay pag-antos sama ni Lazaro, di lang sita magsigig reklamo hangtod ta mamatay. So salamat sa nipabahin sa ilang mga mumho nganhis ato, nipalit sa atong mga slots ang atong SUS BF para sa atong pista ug sa Holy Week celebrations. Nahalina na ta og 1,914 slots. Sa atong DOPS para sa atong mga projects nahalina na tag 162 slots. Pakpakan nato ang namalit ni ini. Salamat kaayo. Gahapon di ay gikuha nako ang akong bag-ong glasses kani bag-o naman ni. Salamat sa optical o sa doktora nga nag-atiman ani. Nya doon na ni siya'y usab-usab ang color o mahayagan sa adlaw o moinit na ako na mukuha ni siya, mo usab ang color ba. Sa imong kahibong o di na mo kakita sa akong mata ha. Mingo niya mo si Father ba na usab ang naong. Ito mo usab-usab para dili kay suwaw. Mo adjust siya ba. Ana, ang iyang kaning color para di ko no kay suwaw. Ambot lang ka tinuon. Huwag magay ko suwawi sa inyo mga naong. Kanaraman ko nung langit nun mo isuwaw og naong. Pero kanang impirno honon, awop managnaong. So di na kinahanglang mausab pa ni. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat